Nadi na ang atong text, no? 1 Thessalonians 4:15 and 18. So, wait, let me go to my text. Okay. So, bago lang tanis na humanog study sa mga prophecies, no, propesya, mga gitagna nga first coming ni Jesus Christ. 55 to nga mga panagna or prophecies nga atong na-learn. Unya, na-fulfilled tong tanan, pero nakita nato during the time of Jesus Christ, wag yun sila mutuo nga siya ang umaabot nga misaya. Nya, gibasa nila, nakibaw sila na naay mga signs nga maugyo ni siya, ni-refuse sila. Ngano man kaha? Nganong gahi man sila? Ngano wa man sila mutuo? Okay? So, ang possible nga reason ani is one, ang mga Hudiyo at that time, gisakop sila, under sila sa Roman Empire. So, wa sila'y kagawasan. Just like ang Filipinos before, na under sa Japanese, na under og American, na under og, for a long time, na under ta sa Spaniards, no? So, sila may murag-haud sa atong nasod. Maunay natabo sa mga Hudiyo at that time. So, ang ilang anticipation or ilang gi-expect nga mga misayas o muluwas nila is somebody nga strong military person with power para sila maluwas. So, they were looking for physical redemption, dili spiritual. Unya, maumay gihatag ni Jesus Christ ang spiritual. Why? Kaya ang spiritual redemption nato is more and far greater importance than the physical, no? Maunsa man nga mawagtang ang mga Roman empires nila, pero at the same time, masunog gihapon sila ngadto sa kalayo sa imperno. Nya, ang spiritual redemption, manggod, makahatag nila eternal, walay katapusang kagawasan. With, puno sila sa kalipay, diha sa gingharian sa Diyos. Okay? So, mana nga, ang peace sa Ginoo, ang joy sa Ginoo, wala siya nag-depend sa atong manghitabo sa gawas. Nagdepende ni siya diha sa Ginoo kay siya muhatag og kalinaw og kalipay sulod sa atong kasing-kasing bisag ang surrounding nato bisag daghan patag problema. Okay? Kay mauna ang power og ang gahom sa Ginoo para dita malamoy, dita makaon sa mga problema nga nanghitabo sa atong kinabuhi. That's how precious we are to God. So, pasalamat lang ta nga wata ma-appeal ato nga generation nga wala mo accept ni Jesus Christ isip misaya. O wala sad ta na appeal atong mga crowd nga nagsagit-sagit, ilansang siya sa cross, ilansang siya sa cross, crucify him. But, please listen, naata sa henerasyon or generation nga na-part ta, nag-appeal ta sa rapture. Og sa millennial kingdom, og sa eternal kingdom na Jud, nga gipromise sa Ginoo sa tanan nga nituo kaniya, pinaagi sa iyang bugtong anak na si Kristo Jesus. Okay? So, ang atong pagtuon ha ni Kristo Jesus, kinahanglan ubanan sa pagsalig diha kaniya, og sa pagsunod sa iyang mga pamaagi, nga dunay mapaubsanon nga kinaiya. Kaya di man ta pwede musunod sa Ginoo niya, kita ay mas haud, kita ang mas bright. Okay? So mo na nga, karong adlaw, maghisgot ta about sa rapture. Mo ni ang pinakadako o primero nga event o panghitabo. Una mo balik si Jesus Christ. Una ang second coming. Okay? So mo na nga, ang topic nato karon is, are you rapture ready? Andam ba ka sa rapture? So, atong para masabtan na to, atong tanawon, unsa maning rapture. Okay? So, usa ni kang panghitabo, sa akong giingon, una mo abot si Jesus Christ. Diin, mahitabo ni kay iyang kwaon ang iyang simbahan ug iya tang dadon ug magmita ngadto sa kahanginan ngadto sa imabaw. Okay? Duwa dita magmeet diha sa bisag asa nga lugar sa kalibutan kundi ngadto jud sa imabaw nga to sa kahanginan.
Manang basahon na to ang 1 Thessalonians chapter 4, verse 15 to 18, NLT ni New Living Translation. Isulti si Pablo diha sa mga taga-Thessalonica nga mga magtutuong. Ningon siya, "We tell you this directly from the Lord. We who are still living, when the Lord returns, will not meet Him ahead of those who have died. For the Lord Himself will come down from heaven with a commanding shout, with the voice of the archangel, and with the trumpet call of God. First, the believers who have died will rise from their graves. Then, together with them, we who are still alive and remain on the earth will be caught up in the clouds to meet the Lord in the air. Then we will be with the Lord forever. So encourage others with these words." Each other. So, ang teksto na to, naghisgot o literal, physical, o visible nga disappearance sa tinuray nga magtotoo ni Kristo Jesus. Okay? So, tinuray ka magtotoo, kalit ka kawagtang ng him. So, ang heading sa ubang Bible translation ani kaninga verses is resurrection. Namingon ko nga yes, correct jud siya nga resurrection kay mauni ang resurrection sa mga magtotoo patay man og buhi. So usually mingon kag resurrection namatay na man ano, pero ma-resurrected ka kay ma-change man ang atong body as we go up. Kay di man ni magpwede mo dagan nga to sa imabaw, mato sa langit, nga dili ma-change ning atong natural body. So, sa another topic nga ito nang i-discuss later on. So, muna nga makita na to nga si Jesus, nabuhi siya, no, gikan sa mga minatay, literally, nabuhi siya, libarog siya. Unya, physically, ang iyang lawas, mura gihapon, nakita siya, pero of course, sa tanang mga samad niya, okay, makita sa nila, og the same body, okay, nga ni nabanhaw na nga glorious body na to ni Jesus Christ mao ang ni ascend ngadto sa kalangitan. Okay, so mausab kita, mabita ang promise sa Bible nga kung si Jesus na banhaw, banhawon sad mo sa Ginoo. Mo nang kung nituo ka ni Jesus Christ na kay buhing paglaom, living hope. Because kung mo-hope lang tanining kalibutan na, what ay badulungan? Everything here, ngit-ngit ka, pwili sud. But kung mutanaw ka sa imabaw, oh, na ako'y nailangit, o na ako'y Ginoo, o na ako'y padulungan, o na ako'y balay nga doon sa kalangitan, o ninot na akong kinabuhi forever, muhangad ka, dili ka magpailawang diha sa tubig sa problema. Okay? So, mubat-bat lang ko, musulti lang ko, unsay unod adto mga butanga nga atong gibasa. Okay? So, number one, nunay daghang mga butanga nga gishare si Pablo sa Thessalonica. Sa mga believers ni buhi pa ni sila. Nga nisulti siya nga, kaning akong isulti niyo, gikan sa Ginoo. Okay, so mystery man ni, kung makita na ni mo ang previous verses, ningon si Paul, mystery ni sa pawag gipadayag before. But karon gipadayag si Ginoo niya. So bakit nang si Paul ang daghan kay nahimo nga letters, kay ang grabe kay siya ka in tune, no? Connected kay siya pirmi sa Ginoo nga ang Ginoo magsigi og reveal niya sa mga butang nga wala masabti sa kadaghanan. So in short, ningon si Paul, dili ni ako akong istorya. But the sad thing right now, many even believers o sa ubang mga katawhan, no, nga wala mo tuo kay ni Jesus Christ, please lang mo tuo aning rapture. Kay wa ko nuna. Okay, so we will discuss that later on more. So, ingon si Paul din hi, nga katong buhi, during that time, nga maabot ang rapture, nga na-expect ka sa second coming ni Jesus Christ, dili ka mag-una. Kung dili ang namatay may maguna, dili ikaw. So, doon ay order, no? Maguna ang patay, katong nangamatay na, regardless pila na sa katuig sa dagat, sa asa ba sila namatay, okay, o nabahin-bahin ba ang ilang na-chop by ilang mga body, basta katud, balikon to sa Ginoo, chup, mahimo siyang lawas, but resurrected or glorious body. Okay, immortal nga body na.
So maguna sila sa kabong, then ang mga buhi mo follow dayon. Okay? So mao na ang order sa rapture. So pangutan na ni, possible ba na ang buhi ma-resurrect? Yes. Di ta maka-experience o kamatayon. Muna akong prayer, prayer, Lord, if possible, di ko ka-experience of physical death. Kundi ma-experience na ko nga, like karon, kung karon na ang rapture, bang, mukalit lang tagpangawagtang din he, bahala na mga hanabilin din ha, mapitaw ng things in this life, mga butang, properties, whatever, di ta mukupot ni anak. Kaya nga naman, ibili naman na ni mo, especially kung i-rapture kang kalit sa Ginoo. May pato sa una kay sa yun na ni, kibos lang mamatay rin yun sila, so makabilin-bilin sila sa ilang mga kabilin, mauni-mauna. So, mauna ang mga butang na may isunan. So, it's a wow, parang ako, wow experience. So, kung saan man ipagkitabo? Ang Ginoo, munaog siya from heaven para ta iyang kwaon, himamaton. Niya na siya'y dako nga tingog sa Arkanghel, o nun ay trumpeta, nga mutingog usab, trumpet call of God, nga madungog sa buhi o patay, nga tinuray nga Kristohanon. Balikon ko ang tinuray Kristohanon, ni salig o nituo lamang ni Kristo Jesus o nagsubay o nagsunod sa iyang pamagi. Period. Wanay lain. Okay? So, money, kay bulungan, amazing things nga mahitabo. Muna ang patay. Okay? And then, sa atong time, nagbuhata sa itong mga chores, nakalit lang tagkawagtang. O niya, mag-meet na ta, tanan nga to with Jesus Christ sa air. Di pa sa heaven, sa air. Okay? In the air. So, kaning word nga, then, after atong nga verse nga itong gibasa, kuma na itong meet ko noon, ingon din ha si Paul, then. So, unsa man yung word nga, then. Ug. Sa kuwang pa na, bisaya pa, ug. Time-connective word na siya. No, ni connect na siya nga human ni ana diha-diha dayon. Okay? Muadto ta ubang-uban na ta sa Ginoo forever. That is for me a very comforting kaayo nga word nga human ni ana we will be with the Lord forever. Di na ta ma separated. Kato pa eternally ha. Nag-uban na ta sa Ginoo. Di na mausab. Why transfer, ana? Why substitution? Why limitation? Okay? So, clear kayo na sa last sentence of verse 17. Then, we will be with the Lord. Ano sa? Forever. What shy time. Maglutaw ra ka. Pareha na ta sa Ginoo nga, dili bound sa time. So, tungod aning supernatural event, na-encourage si Paul sa believers nga, uy, pag dinasigay mo sa matag-usa. Okay? So, kung nakay problema, desigo na to ang matag-usa, sige lang, mupasara na. Kaya Ginoo doon ay beautiful, wonderful promise ng atong kaluwasan, maghatag yun na itong nindot kaya nga kinabuhi up in heaven. Kaya doon naman yung life after death. Niya ka ng life after death, duha may padulungan. Langit, imperno. Ang langit is going up, impierno is going down. Okay? So, mo na ang living and great hope nga atong nadawat kung nisalig ta sa bugtong anak lamang, sa bugtong amak lamang sa Diyos Amahan nga mao si Kristo Jesus. So, ang pangutana ni, niya, wa man ta kabasa og word nga rapture atong text. Correct. Why word nga rapture? Di na na makita na to sa itong text. Wa na sad sa Bible. Parera na nga di ni mo makita ang word Trinity or tres personas. Pero na din ha. Example, aning Trinity, matag lang ko is baptism ni Jesus Christ. Pinagi ni Juan Bautismo, Matthew chapter 6 at chapter 3, 16-17. And Great Commission, okay? Inyo ni mabasa, kung nag-take down notes mo, mas maayo. Matthew 28:16-20, ninyo na Ginoo, go and baptize them in the name of the Father, of the Son, of the Holy Spirit. Sa baptism ni Jesus Christ, ninyo si John, nakita ko ang langit ni Abli, o nakadungo ko sa tingog sa Amahan, o nakita ko ang balang espiritu ni Naog, nitugdon sa iyang abaga, ngamurag sa lampati, o ang tingog ningon ako ning anak.
pleased kay kunin niya, lipay kay kunin niya. So nakita, nadaw niya ang amahan, nakita niya Espiritu Santo, nakita niya ang anak in person of Jesus Christ. O makita sa ni nato din ha sa closing ni Paul sa 2 Corinthians 13:14 o introduction ni Peter sa iyang letter sa 1 Peter chapter 1 verse 2. So, kaning word nga rapture in English, okay, nga makita gi-translate ni sa English as caught up, no? Caught up. Which means caught up or may gibirata by force, kusog jud kay nga force, okay? So other Bible, ang word is used taken away, taken up or gathered up, okay, instead of caught up. So kaning word nga caught up, gikan siya sa word harpazo. Okay, so kung nagsunod mo diha sa text, ako nang gibutang din ha para makita ninyo yung mga spellings. Harpazo in Greek, kay ang original nga sini ka ng language nga gigamit sa New Testament was written in Greek. Okay? So, pag-translate na ani-ini sa harpazo sa Bible is gikan sa dinha sa Greek, gi-translate na into Latin og ang word na himo ng rapire or rapid, no, rapid change or rapid na pagkuha. Ang uban sa dana nga term ilang gitawag line word is rapturo. Morago na sila god. Di nakuha na to ang word nga rapture in English. Okay? Gets ta? Ang original sa word is harpazo in Greek, in Latin rapere or rapturo, and then translated in English rapture. Okay, so pero unsa man jud ni siya ang rapture? Ayaw ninyo siya ilibog ang inyong nahuna. Dili na ang second coming ni Jesus Christ. Dili pa na. Okay? Ninaog siya gikan sa langit, pero pa siya nitugdon sa kalibutan. Event lang na, panghitabo lang na, nga mag-una, una mabot ang tribulation, ang grabbing. Ay, huwag yung ako, mag-una ba ko ba kung basahon ninyong Revelation, lagi ka ng grabe kayo nga mga kasakit o mga boot sa tao in 7 years. Kita magproblema rata, gin ani, yes, next, niya mawagtan na siya, niya, next year, say naaw, say wa, ana ba? Pero kani 7 years, magsunod-sunod, every month, tingali, nahitabo. Okay? So, grabing linog, wanay makaon, walay tubig, nagubot pa, magpinatsyanay pa ang tao, di nakakagawas, di pa kakapalit. So, daghan kaayo nga problema. Magnaog pa na ang yelo nga dagko kayo, nga 50 kilos, maghagbong ikan sa langit, kayo og yelo, mga busa. You know, all these things. Yeah, may taga ng linog, at nung na-experience ninyo yung linog na to din sa Butuan, nga murag dugay-dugay sa dyan to siya, no? Kay yun, sila 7.4, ang uban 6.9, but nakahimog ito nga nagawas ang tanan. Kaning linog is a great linog nga ang mga bukid, mga wagtang, ang mga isla, mga pagan, mga wagtang sad kay worldwide, global ang earthquake. Buhi ka na. Okay? So, muna nga, wapay makaon, gubat pa, daghan pang pinatsyenay, di ka, all these things, muna ang tribulation. Muna ang Ginoo, una pa siya mo abot, i-rapture ang church. Tribulation, then second coming of Jesus Christ. Then, wari na good siya, o siya na'y murul. Okay, so, ang 1 Thessalonians 4:17, nagsulti na to, na imita sa Ginoo sa air, in the air. Dili ni ang second coming ni Jesus. Kaya ang second coming ni Jesus gi-describe ni Zechariah 14 verse 4. Tanawa din ha ang message. Tanawa din ha ang text. On that day, tanawa niya ang second coming nga, on that day nga mag-second coming na si Jesus Christ, his feet will stand on the Mount of Olives east of Jerusalem, and the Mount of Olives will split apart, making a wide valley running from east to west. Half the mountain will move toward north and half toward the south. Halaoy mo split ang Mount of Olives ug ang bukid mo mairog sa norte ug mairog sa south in kalanding ni Jesus Christ
and makita si Jesus Christ sa tanang tao sa kalibutan. Can you imagine that circle? Si Jesus nilanding din hi, kanadin hi ang kuan, ang sayo ni Israel. Ano makita siya sa tanang tao sa kalibutan? Because God is powerful, almighty, He can be anywhere at any time. Pwede niyang ma-project, lupigan niya ang mga AI karon o AI, sana? O AI lagi, artificial intelligence, na ma-project niya iyang kagalingon worldwide. Na makakita, ma-shock na ang mga tao. Na dyan ay Ginoo. Kaya kadaghanan sa mga tao, di dyan mo tuon ni Jesus Christ. Kadaghanan sa mga tao, maghimos lagi ilang kagalingon Ginoo. Kadaghanan sa mga tao, Ginoo nila ang kwarta, Ginoo nila ilang kinabuhi, Ginoo nila ilang negosyo, kung sa pa ilang profession, Ginoo nila. But never si Jesus Christ na may naghatag nila o kinabuhi. So, gingon din hi, na ang rapture, Jesus will return for His saints. Nanhi siya, kanibalik siya, para sa iyang mga santos. Santos ka kung ninaka ni Jesus Christ, okay? While ang second coming ni Jesus Christ, He will return with His saints. So, mga ni, rapture, kwaunta niya, chuk, ato ta sa langit, magpista ta ngad to, tagantag reward sa itong mga gipangbuhat din hi. Inikabalik niya, mukuyog tag naog with His saints, mukuyog ta niyang naog aron mag-rule siya for 1,000 years. So, pangutana, nga naman ko ang pamasa Ginoo ang iyang church. Ang Bible magod nagtudlo na ang rapture mag-una sa 7-year tribulation nga gisulti dia sa Biblia nga naghatag na jud ang Ginoo warning sa mga panghitabo sa tanang mga katawhan, yung tanang mga tao di gihapon mutuo sad ni ana. Giparecord niya ni John the Apostle diha sa libro sa Revelation o gipasuwat sad ni niya sa Old Testament ni Daniel. Okay? Muna moingon ko, iya jong kwaon sa Ginoo ang simbahan para di ma-appeal sa iyang kasuko. Kaya ang tribulation is ang kasuko man sa ugkapungo sa Ginoo, bang, iya naman ang idakdak sa kalibutan. Kaya mga tao din, ha, di man matuo, but ang katong nag-medyo-medyo din ni Karunia, wa dyan magtinood ni Jesus Christ, ang ato na sa tribulation, magtinood. Kasi tribulation, mupili man dyan ka, patay ka o buhi ka. Kung buhi ka, muulip magpaulipon ka ni Satanas. Okay? Yan nanabiya ron, nanabiya na ng tatak-tatak, na naman, grabe na kayo ang mga development sa kalibutan mo. Nang again, I say to you, labi na mo mga young people, please, kanang ipadana mo nga mga sa end times, you know, kanang chat group din ha. Napanyag ubang ipada din ha, kay most of the time, ang mga nanghitabo man na sa Israel. So, mabalik ko, ang panghitabo sa Israel, mao ang Israel manahimo na tong relo. Nakibaw tanga padong na jud og hapon like karon god sa na maron last stress na kapin padong naghapon igot ang mahuman padong na ana gabi ina ana ba so kung wala na nahibalik ang Israel isip nasod ni atong 1948 okay ang end times wala mo paspas pero pagbalik nila ang end times ang tanang events ni paspas man ug makita nimo since 1948 ug karon ni paspas ang kangilad sa tanang mga tao. Kana gud nga magbuot ang bata magbuot lalaki ba siya babae siya? Ana ba? Nya ang LGBT na slay power kaysa uban ang mga Palestinians mas hawd pa sila kaysa sa US wa jud gibuot ang mga US nga pangilisan ilang mga flags and etc. Ang mga bata tudluan pag summon pag tawag sa yawa. Grabe na jud kaayo ron ang kangilad sa tao. Muna nga, spare ta, kuon jud ta sa Ginoo kay ang 1 Thessalonians chapter 5 verse 9 and 10 nagsulti din ha. God did not appoint us to suffer wrath. Wa ta gikuha sa Ginoo, wa siya nagpaila kanato aron lang ta iya ta bunal-bunalan? No. Iyatang gikuha gikan sa kangitngit gikan sa sala gikan sa gahom sa yawa to receive salvation through our Lord Jesus Christ. Why laing name nga gihatag under heaven nga ang tao maluwas dili religion dili maing buhat kundi through Jesus Christ. Of course,
ang imong maing binuhatan mosunod jud na kung nana ka ni Kristo. Pero di ka maghimog maayong buhat para ka maluwas. Kundi tungod kay naluwas na ka, maghimo kag mga maayong buhat. Nga walay bayan. Okay, bisan pa murag alkansi ka permi. Okay lang. Kita ko magka-reward sa langit. So nga namang ang salvation, gikan man ni Jesus Christ, verse 10, He died for us. Kaya siya napakamatay na to. So that whether we are awake or asleep, we may live together with Him. Buhi man tao patay, nakulinta ni Jesus Christ. So ang tribulation, mao'y pamaagi sa Ginoo nga iyang deal. Yan na diyong deal ang wickedness, ang rebellion, ang pagagahig o sa tao, nga everyday nag-increase. Sa asa man ito makita na, alive na kaayo ni nga verse, 2 Timothy 3:1-15, chapter 3 verse 1-5, ano 1-5. Nagsulti diha si Paul, but mark this, markahe dyan ni ninyo, tutukin ni ninyo, there will be terrible times in the last days. Now, pagsulti ni Paul ni ini, 2,000 years ago na. Now remember, Paul wrote 2 Timothy years after si Jesus Christ namatay, kaya na born again man siya. So, nagtudlo na siya o rapture gani kay pagsugod pagani ni Jesus Christ, nagsugod na ang last day sa kalibutan. Gets mo? Now 2000 years ago na pamanta diri lagi, pero pagsugod sa Israel na himong nasud, ni paspas man na ang terrible times sa last days. Makita nimo sa verse 2. People ngayon ano man sa may signs nga terrible times na kayta. In increasing measure, ha? Nagkagrabi. Grabe na kay in love ang tao sa iyang kagulingon. Ah, of course, kita ka na. Nato everybody ganahan i-post iyang kagulingon sa Facebook, TikTok. Asa na may pinaigat-igat nga sayo-sayo. Badlungan tao na yung mga anak din na. Uy, basta ganun ka itong party sa elementary. Oh. Mga teachers mo rin, nung maraming nagawa niya, mga sayo-sayo, mga bata. Kaya nalagay inigat lagi kayo. Grabe nga inigat, no? Anong sexual man ang movements, good. Kaya niya ang mga kita na gyud ta asa bisag kaon gi post ang asa siya gi post niya mo naman daganig utang, okay, niya mga tao karon goes in love kay sex lang kagulingon gina kay sila kwarta, lovers of money mo nang manghambog sila, boastful kay sila maayo ko si kuan ko mauni mauna sugoy nang utana. Of course at times kinahanglan ka musulti kinsa ka para ka matuhuan sa imong buhaton. Okay? So, proud kay sila niya. Buto na na, ano pa sila yung naabtan. Kita-bita ko ng daghang ipang post din ha sa FB ng mga players, buying us pa sila. Kaproud nila silang kaugalingon. Mura na sila si Kinsa. Napa sila sa ilang iskina-iskina o sa ilang barrio o sa ilang bang syudad. Wapas lang abot ganig higher ng mga competition. Kaya para nila, may kay sila. Abusado pa, Jud. Kay proud ba silang kaugalingon? Of kutungod kay abusado man sila, disobedient sila sa ilang parents. Di sila maminaw. Okay? Ungrateful, dili sila mapasalamaton. No? Ungrateful sila sa mga nitabang nila, sa mga nikup-kup nila, sa mga nakahatag nila. Unholy, wa joy holiness, wa joy Ginoo. Why gugma? Di kiba mo pasaylo. Slanderous, gusto pa manglibak, mangdaot. Why self-control? Brutal. Brutal kayo. Kaya mo buhat yun din. Panagipabuhat sa mga Palestinians. Brutal kayo. Bisag ang baby. Ngaway, baby pa yun. Isod pa yun. Oven, lutoon. Diha, o dibakputlan sa o. Di gis lang mahigugmaon sa mga butang na maayo. Manika sila, treacherous, rush kay sila, madedalion kay sila sa tanan nilang pagkabuhaton. Conceited kay sila. Again, ako ang importante. Kung imo gani kung pasakitan, ana na sila. Lovers of pleasure, ganahan kay ang tao, sige og, travel here, travel there, buhat ani, buhat ana, bahala na ng Ginoo. Unya lang ng Ginoo. Yung man kung masakit o maunsa na, Ginoo, maglinog, Ginoo, yung man na maglinog, awa na sad ang Ginoo. Ilang kaugalingo na sa'yo naguna. Kaning mga tawhana, dun ay form of godliness. Mura sila mga, mura Diyos nun. But walay gahum sa ilang kinabuhi kay wa magyud sila mga usab. Ang gingon sa Biblia, ayaw dyan magduol anang klaseng mga tawhana. Mauna siya ang description sa atong last days in increasing measure.
Okay? So akong basahon sa Cebuano, na may Cebuano ako namang gikuan na translate. Ako lang basahon sa Cebuano. Apan hibaluik kini nga sa katapusang mga adlaw, mga bot ang mga panahon sa kalisdanan, which every year nagkalisod yun ta. Kay mga tao unya mahigugmaon sa ilang kaugalingon, mahigugmaon sa salapi, mapahitason, hambogero, bugal-bugalon, masinupakon sa maginikanan, walay igabalos, dili Diyos nun, walay pagbati, walay kaluoy, tigbutang-butang pa jud, magpatuyangon, bangis, madinumtanon sa maayo, mabudhion, madali-dalion, garboso, mahigugmaon sa kahilayan, inay mahigugmaon sa Diyos. Nagbaton ug dagway sa pagka-Diyos nun, apan, naglimod sa gahom ni ini. Likay kini sila. So, unsa may mahitabo when rapture comes? Unsa may mahitabo, anik, ikabot sa rapture? Dunay global chaos. Mawagtaw naman ang mga katawhan. Okay? Sa tibuok ni kalibutan kay millions of people sa usa ka pagpamilok or faster than ang pamilok mga wagtang. Imagine kanina. Planes, helicopters, barko, gagmay, daggo, cars, motorbikes, bicycle, trains, tanang form sa transportation nga ang nag-drive believer ni Jesus Christ. Mukha ito ka wagtang. So, unsay may tabo? Bangga sa hangin, sa dagat, sa mama, na mga bangga. Na daghang aksidente. So, gawas pa ni Ana, maka-imagine ka nga nakigisurya ka sa tao, yung manuman kalit siya kawagtang. Example, karon. Okay? Kalit ko kawagtang, kalit kawagtang uban, asa naman to sila niya, di na dyan mo madunggan. Or, pwede siya na mabali, ang pastor nga nag-preach, siya nabilin, ang mga naminaw niya din ha, may nawagtang. Pwede na tinuod ang pastor. Okay? So, mga bata, mga gagmay mga bata, mga wagtang na sila. Baby, labi na mga babies, kanang sa mga nurseries, mga wagtang lang na sila. Mabuang pinangita ang mga ginikanan. So magisunan, asawa, bana, anak, babae, laki, lula, lolo, tiya, tiyo, relatives, friends, nga, girespeto ni mo, gilove ni mo, or galagot ka nila, kay, sige sa kisigot about Jesus Christ, kalitong kawagtang. Walay trace. Og tibuok ning kalibutan. The worst thing is, nahabilin ka. So, sa buhato ni mo, nabilin man ka. Nyalate na. Sa gusamang paghilak na to, man namang rapture, mo go through, jud, ang tao nga dili niya tinud-on og dawat, og tinud-on og sunod si Jesus Christ, maglisod siya sa 7 years. O posible, apil sa mga tao nga masuko sa Ginoo nga nun habilin siya. So mga kagalaan, kumingon ta nga Kristohanon ta, siguraduon na to atong kaluwasan. Mga examine ta sa atong kagulingon, kung tinuray ba Diyo ko, naaban ako ang tinuot nga pagtuo. Daghan man kong pagtuo, pero asa may sakto nga pagtuo. Ang Biblia, Genesis to Revelation, naghisgot ra usa ka tao, Jesus Christ. Nagisgot ra nga siya ang gikan sa langit na himong tao na matay gilubong na banhaw ni balik sa langit. Siya ang nabay sa sala. Siya ang tanan. O nga amahan ingon, paminawa siya. Naminaw mo niya? Naminaw mo na ko. Tuo mo niya? Tuo mo na ko. So mo naman nga nung lisod-lisuron manjud na to ang atong kaugalingon. So mo na nga, unsa man ako pagkibaw nung nga, tinuray ba ko na ko sa faith? Nakakita ko aning guidelines sa God questions kay pag himusan ako ini imita ko Lord agang mag-discuss ko sa tibuok 1 John tanaw mo sa 1 John nga we know if we are in the Lord, we know if we are not in the Lord, gibutang na din ha. Then ang God questions, so namo dagan questions, go to that, i-type lang God questions, then makita nimo din ha unsay mga questions nimo. They have very good answers. Biblical pa jud kaayo. So anyway, maingon ko nimo, kaya ako ramaning basahon, maingon ko ninyo nga, please read this again on your own. Yeah, ask God to help you. Sa pag-examine jud nga, tinuray ba ka nga magtutuor o dili? Okay? So, gisulti din hi, series ni of tests in 1 John,
nga atong magamit pag-examine sa atong kaugalingon o sa atong faith. Sa pagtanaw nato ni ini, kinanglan mo remember ta nga di ta perfect. Okay? All the time di ta perfect. Pero, mupadayag ni, mo reveal ni sa consistent trend, mo reveal ni sa atong kinaiyahan, sa atong kinabuhi. Sa dihang nagtubo ta, diha grace upon grace and in God's mercy. Okay? So number one, ano isa kong basahon. Enjoy kag fellowships with Christ o sa ubang niyang mga tao. Panahan ba ka? Uy, Bible study, oo. Uy, nay, napundok din niya. Labi na, wako mingon niyo tanang Bible study mo, join mo ha, kadagahan na ilagi kay mga maroon, tagahan kayo ron, mga binuangan lang mo. Okay? Nya, murag, murar ba sa Bible sad sila, gaana, nya, kuha ka magbasa sa Bible, pak, biradain ka. Okay? So, kung tinuray ka, nya, nakay nailhan ng mga katauhan, nga nakailadyo sa Ginoo, kita ka sa ilang kinabuhi, kana, adto paminaw ni Ana. Okay? So, number two, muna sa 1 John 1:3. Makaingon ba ka nga na naglakaw ka sa kahayag o naka sa kangit-ngit? Mas daghan ba tagtinaguan kaysa naglakaw ta sa kahayag? Mas daghan tagbaka kaysa musulti sa tinuod? 1 John 1:6-7. Kung makasala ta, dali ba ta mo budawat ni ini or mo justify pa ta, mo malipas pa ta, mo masangil pa ta? Or budawat dahin ta, kung nakasala ta, nila binagsultihan ta, sala man to, di man to maayaw niya, mo confess ba ta sa atong sala dito din sa Ginoo? O kung kinanglan ta mo confess sa atong sala nga to sa ubang tao na atong gisad-an, ato ba nang buhaton? 1 John 1:8. Nagsubay ba ta sa pulong sa Ginoo? Nisunod ba ta? 1 John chapter 2 verse 3 and 5. Ang kinabuhi na to, nagpakita ba, nagpadayag ba sa atong gugma sa Ginoo or gugma sa kalibutan? Lingaw-lingaw, barkada, halaksak, o ubang ba din ha? 1 John chapter 2, verse 15. Ang imong kinabuhi, makitaan ba nga, mubarog d'yo ka unsay mayo, unsay matarong? O mo, liko-liko lang ka, depende kung gisay na, murag pang-Ginoo man isla, kasi nga risad ko. Kanisa, di misa pang-Ginoo, kuyog sad ko. Pakling-pakling ba ka? 1 John 2 verse 29. Ikaw ba ang tao nga naninguha jud ka nga ang imong kinabuhi putli? 1 John chapter 3 verse 3. Ikaw ba ang tao nga nakakita ka nga ang imong pagkamakasasala murag nag-anam na way gahum sa imong kinabuhi? 1 John chapter 3 verse 5 and 6. So, nag-refer ni sa dili maka magpadayon ni anang sala. Wa na napasabot nga na absent yun na. Butang talang pagkabakakon. Uy, kakita ka din naman. Maawaw naman kung mamakak. Uy, kanamutan ako pornography. No, kanang hilas. Mga lawaay ka din ha sa internet. Ganahan kay ko karon maraman kong ludon. Uy, laina naman ko eh. Okay? Mga butang na nakita kang imong mga ganahan nga kalibutan ng mga butang mga sala wanay gahum sa imong kinabuhi. Number 9, napakit nagpadayag ba kag gugma sa imong isig ka magtotoo kay dunay nice special na makakonnect jud kag special bond feeling o kanang mag attachment sa usa ka tinuray nga magtotoo. Okay, 1 John 3:14, pangitaon lang yun hinoon ang tinuray magtotoo. Number 10. Sulti ka may tungkol sa Ginoo ba? Walk the walk, talking the talk. Sige, sulti about sa Ginoo. Nakita ba na sa imong kinabuhi? Umay lang kay kamubat-bat o Ginoo, may ka Bible study, may kay kamukutlo verse, mga verses et cetera sa imong kinabuhi. Ngayon na, may ka na siya din hangin. Ya ka na siya din mismo, kanya yung gikaon. Wa, agad sa iyong buhat. Mao nang walk the walk, talk the talk. Naba na? 1 John chapter 3, 18 and 19. Uy, nag-maintain ba tag clear conscience? Kaya naman kibaw ka nga, wa man dyo ko eh, sakto man akong konsensya, pero ila kong ipasanginlan. Pero ni Jesus Christ ba, pero may siya pasanginlan nga, nagbuhat ka nga nene sa gahom sa yawa. Wa ba nagbuhat ang Ginoo sa gahom sa yawa? Wa sa siya nagbuhat og mga milagro para masikat siya. Kung niningon siya nga, nagbuhat ko ni ini aron pagmatuod nga gikan ko sa Ginoo.
pwede ra mo di mo tuon ako, pero kung di mo motuo sa nagbuhat ni ini nga maong balang espiritu na so palpal di mo imperno jud mo. Okay, so mo na ang iyang conscience clear kay kibaw siya nga ni barog siya ni atong butanga, naghimo siya ng mga butana, butanga dili iyang kagustuhan kun dili sa amahan. Mo na nga every decision you make, klaro ba nga gikan sa Ginoo, kabuhaton sa Ginoo or ato ra na. Then lastly, number 12, ikaw ba ang tao nga nag-experience kag victory kadaugan sa imong paglakaw sa Ginoo? Nag-ingon ba na ba ka nga, tanulo, naglakaw na ko sa Ginoo, no? Mas nakoy kadaugan kaysa kapildihan. 1 John 5:4. Of course, kabisan pag murag na pildi ka, pero sa sud nimo, kibaw ka nakadaog ka. Kay gibuhat nimo ang kabubuton sa Dios, walang sila ganahi. Okay, nag-iaway lang ka, nilutos lang ka. So victory na. And most of all, every day sa imong choices, sa imong paglikay og sala, paglikay sa mga tao nga mo impluwensya nimo, victory na sa imong Christian walk. 1 John chapter 5 verse 4. So review ni mga tropa sa Ginoo. Review ni unya, asa ka ni fail, ask the Lord. Lord, please forgive me, help me. Kaya maumad yun ay gusto sa Ginoo na ito. Mangayo ka nun ay tabang. Hindi, sige pa nga tabang yan. Sige rin sa balik-balik sa sala, dili. Nga itag tabang. Everyday atong mabuntog ang mga bati sa kalibutan, ang mga sala sa kalibutan o maglakaw tang madaugon o kibaw tang kung maabot ang rapture anytime, apil ta. Amen? So, let's close in prayer, mga kisunan. Father, I praise you and I thank you, Lord, for a wonderful time again sa imo mensahe diri ka namo. Pagkanindot mo gayud o Ginoo. Pagkabutan mo gayud nga imo gyud main permi. Remindan, you warn us, you remind us, you encourage us. Nga isecure mi nimo sa imong love. Isecure mi nimo diha sa imong arms because you don't want any one of us to be lost forever in hell. You want us to be with you forever. Kay wa ka malipay sa mga tao nga wa gali ni ila nimo, Lord. Wa ka malipay ni ana. Naguol ka. O kami nga naana nimo, salamat. And please, O Lord, continue to teach us to do your will, for you are a God. Let your spirit lead us in level ground, O God, Father, for we trust in you and we believe in you. Dalaygon ka, Amahan. Let your spirit continue, Lord, to work in each and every one of us. And this we pray for your honor and for your glory's sake. In Jesus' name we pray.